everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dinis. Uy, Sarge, lain tinwilo sa dakpan. Why nakalusot sa ilang destinasyon? Good. Bong. Nagpaabot ang tanan si Mang Mando, sir. All right. Execute Plan A. Repeat. Plan A is on the green now. Repeat! Plan A is on the green! Go, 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 go. Plan A! Plan A! On the green! Sarge! Nialarma na sila! Nagpabuto sila ko na. Engage! Engage now! Engage now! Nagpuma, dali! Makasilangan ng pupuma! Sarge! Inuukita sa mga baril ng libon nila! Bisa na nangyari, son! Hindi na nilaring kumakit! Tulungan kayo kong granada! Oh, yan na, Sarge! Kunin ko siya! Oh, luwat na! Okay, okay, kayo! Kami kayo, okay, 2, 3! Bantay, ha! Bantay! Ah! Buka na! Buka na, Kid! Buka na! Attack! May patay na ang dakong ugat sa kumbukton. Ituslok na ako ang tagong sa akong ugat. Ya. Miya naman ang siya liho. Hello. Kaliwanag. Sorry, sorry, gipakatukan na kong dugay. Aron magkapatuyan kong limpyo sa tibuok mong kalawasan. Very sorry. Bigaid ka na kong mayo din sa kama. So, bisang mag-unsa ka paglugnot. Uwa kagyoy mahimo. Pero wa pa ka na ko hilap. Wa pa, Vicky. Ibaw ka. Ikaw ka lang na kong gilugdan og maayo. Gisabunan ang tanan gyud nimong parte sa imong lawas. Mainlan man na ninyong mga babae kung mahilaptan mo, dili ba? Oo, miliraw ang imong mga mata. Kana ding sirens ang imong gitanaw ibabaw sa lamisita. Taod-taod naman kung di kamitan, anak. Ayaw kong kapusa, demonyo. Ang iyong ka, demonyo. Dili ko mga partida.
Patas say ako pa ngayon. Badbari ko sa ako mga kapos. Tagai ko gamayng higayon nga makapanalipod. Nahibaw ko kung sa imo gusto. Kung lupigon ko nimo, anak na nimo maangko nag-usab sama sa imong pag-rape nako. Diyang nahimo ko niyong dinakpan, demonyo. Kana yung demonyo, oh. Kana yung moingon kang demonyo. Mao ginay nakapautin kay sa akong utok o sa akong kasing-kasing. Aron mahinumduman nako si kaliwanag ug sa hapit magkapatay kanako dito sa simbahan sa Mabulo. Kinsa ba ko taon ang magdahom, no? Nga si kaliwanag ug si Vicky ug ang Sparrow nga hapit magkapatay kanako usara di ay. Kayamat ko. Maglison-lison lang yun ko, no? Badbaran ta ka sa gapos. Badbaran. Unya, makatsamba ka, Uroy? Oo. Kung magsigi kag lungnot. No, mawalis pag inuunang nipis kayong panapton nga gituyo kong tabon sa imong kalawasan. Gawas anak wa na rabagi kailaing tabon sa imong kalawasan. Pero misamot ka kanindo tan-aon anang imong kahimtang komunista. Karong taod-taod mukuyamang na ang akong desisyon sa akong kalawasan. O kuniya, matilawan magyod ang wani mo matilawin ni Erning nga rin ako. Niya mungaab sa kasakit si Erning. Ceasefire! Ceasefire! Basan! Ceasefire! Basan! Gusto ba ni mo buhay ko ba, no? Bay! Ipataas silang kamot, Miss Leader! Mga wala na ako taon ni birahi taon! Gidaan ako ni mo din eh! Kinsay inyong amo? Kinsay tag-iya ni Dapita? Kinsay inyong amo? Kinsay tag-iya ni Dapita? Si Kiril Dennis Trinidad, sir. Osba ninyo palihog. Kinsay inyong amo o kinsay tag-iya ni Dapita? Si Kiril Dennis Trinidad, sir. Dadaan ninyo sila, Bong. Ligon sila mga saksi kung unsa si Colonel Dennis Trinidad. Ay, yes sir! Yes sir! Dali! Dali! Iso Kristo, saan man tao nag-iisip kung sobrang pasa kong gigsoon. Makaluluoy yun siya. Makaluluoy yun siya. Ba, Sarge? Tanong mo sakop ni Dennis. Gidaan lang Sarge Silpituido ni Mario Digamo. Laki pa sa itong mga angol. Gidaan sa mga ambulansya. Kami las buong labial na rin habilin. Sa isunod mong buhato, ha? Pangitaon na ko sa Dong Dennis. Oh, mukuyog ko! Balikon ko ng ospital, Kuryo. Mupauli na ko makunching. Ay, kibati na ko kabala kag Julie. Yan pa man mabalik si Vicky din sa ospital. Sige lang. Kung mabalik na siya, akong ingnon nga dinhi ka. Palihog makunching. Sige, ato na ko. Niya na si Erning. Ernesto? Ning! Ning! May kinakita kita, Julie. Ma, dinig lang mo na. Oo, Ernesto. Ning! May isulti ko di mo. Dali, Julie. Hinoon, angay lang sab nga relibuhan si Dennis yang pwesto. Tungod kinaibawaan naman di ay nga Marcos loyalist si Dennis. Paliit lang. Siguro ka ba nga? Mura ka na imong nahibawan ni Dong Dennis. Ang iyarag yung pagka-diehard ni Marcos Ning.
naisayop niyang nabuhat. Huwag ko makuwang pagpahinomdom sa giila ni mong isuuning. Permi ko siyang ipahinom Nasayop kasi mong gituan. Mao nga andam hadaan ang imong kaugalingon, Julie. Ligo na daan ang imong pation. Unsay buot mong ipasabot ning? Julie, nahibawa na si Dennis kunom sa siya. Ernesto, Dili pa dugay nga bilampos ang ride sa usa ka dapit nga gibutangan sa dakang mga kontrabando. kung sa may labot ni Dennis, imong kipalitan ako. Si Dennis. Si Dennis maritag iya. Kompleto sa mga ligong ebidensya o mga saksi nga si Dong Dennis numero 1 nga tigpalusot sa mga illegal nga mga butang Julie. Dali, dali, Julie. Dali. Ning ano na? Ma, Ngano ni si Julie? Sarge, may isulti ko ni mo. May mo ba? pati mo na si Julie palihog man. Yun, hi, man, is Vicky. Mao na akong isulti ni mo, Sarge. Kuha ko na si Julie. Julie, dali. Usap na bong. Julie, ayaw palabi, day. Ngano ka man? Kung si bahin ni Vicky. May nakakita gani nga ni Vicky, Sarge. Gipasakay sa mga laki sa itong mga van. Ang descriptions nakakita sa mga van. O sa usa ka tao, mao si Colonel Trinidad. Ug ang usa ka tao, Sarge, mao gyud si Colonel Trinidad mismo. Sarge, nakatutok ko sa paborito kayong napit ni Sir Dennis, Sarge. Mo iyang lingaw-lingawan. Tutuloy ko bong. Ba, Sarge? Asa ta? Ato sa kabo! Pabilin ni Gregorio. Pero may Sarge! Bantay sa mama din sa ospital. Naibaw ka ba, kaliwanag? Naglupad na ko. Huwag dadunta ka sa akong paglupad. Demonyo! Imbis mag-isa ka pa, kaliwanag. Huwag naging mahimo. Huwag yun. Plastar ka kaayo. Gibuwag kong daan ang duha mo kapaa. Aron sa yun kura ang pagsud. Ni Demonyo! murag bago pa kayo sa diyang dirip ka, kaliwanag. Komunista ka. Nagkim si Ernesto na tadan sa imong pagkakomunista. Demonyo! Una pa lang ni Sago na magbalik-balik. Ugsod ni mo, kaliwanag. Bahayas ani. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.